Naman yung sinakador. Sulat ka daw sa mga picture mo. Ay guys, nagugot tayo. Ito ang gulay. Gulay na po. Gulay ni karong guys. Hindi sa mga gulay pero mo ako sa'yo. Saan na ito pupunta sa iyo mo? Baka naman Ligo, sponsor ng Ligo. Oh, Ligo. Baka naman Ligo. Ligo. Baka naman. Ligo. Baka naman Ligo, sponsor ng Ligo. Oh, Ligo. Baka naman Ligo. Wada, bili. Pinapang, aligo. Aligo na biya patay. Ang cute. Dito na maki ang kalong. Sila pa na kasi. Magdila na. Kalong ang ulo ko din. Ulit flower. Kalong na siya magsusulir ng ulo. Bilang. Proba na to siya guys. So, guys, pichay. Ang lawa sa pichay. Ayan siya lawa sa pichay. Saka na ito guys. So yun. Tuyo guys. One. Oh yan. Isilig sa busa mo. Kli. Kayo kaya. Kayo kaya siya tama. Tama na siya? Tama na. Thank you. Tangko na siya guys. Tangko. Ayan. Tangko na siya guys. Mga kumata dali. Parang kumpat. Pwede ka dali. Bali dali. Ang squeeze down. Try ang shiny siya may. Ayan. Kumpat. Okay. Kahit na ngayon kayang nakita ko. Mali akong tig video guys. Tig video. Nice. Tig video.